sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing himpit, daigunda ang Ginoo, sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong iampo nga magmalinawon ang tibuok kalibutan, nga magsunod unta ang katawhan labi ng ato mga leaders sa mga pagtulunan nga Dios nun ug mo salikway sa mga pagtulunan nga iyawanon aron makabot ang tinuod nga kahusay o kalambuan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O makagagahom og dili makita nga Dios, sa pag-abot sa imong kahayag, gihinginlan nimo ang kangit-ngit sa kalibutan. Dasiga kami aron sa ulogo namo uban sa angayng pagdaig ang dakong himaya sa pagkatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga makaila kita kaniya. Kun may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang isugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit
nga paghigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi ni ining musunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua, ug diha na kini kaninyo, sukad pa sa sinugdan, kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo, ug makita ang kamatuoran ni ini, diha kang Kristo, ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kangitngit, ug midanag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo, anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha kaniya, nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit, naglakaw siya sa kangitngit, ug wala masayod kun asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, awiti ang Ginoo ug bagong awit, awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan, awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, ipaibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Pagsadya langit ug yuta, ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan, ang kasanag ug kaambong nagauna kaniya, ang pagdaig ug ang kahalangdon, anaa sa iyang sanktuaryo. Pagsadya langit ug yuta, Hallelujah,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na ang imong sulugoon, muhalin na nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining unang pagbasa naghisgot dinhi o usa ka importante kaayong basihanan. Ang nahigugma kuno sa Ginoo kinahanglan nga magtuman sa iyang mga sugo. Lingay mong tupad ing na nagtuman ka sa sugo sa Ginoo. Sayon manggod kayo pag-ingon nga nahigugma ka sa Ginoo. Sayon kay pag-ingon, oh, nahigugma ko. Dali ra gyud kayo. Nisimba gud ko. Sige gud kog misa. Legion of Mary gud ko, liktor gud ko. Wa gud ko'y absent sa akong assignment. Choir gud ko. Charismatic gud ko. Apil magay ko anang kuan. 2,000 Hail Marys.
kanang Alliance of Two Hearts nga vigil overnight manggani na higugma kos Ginoo oy. Pero ang pangutana gid eksakto, nagtuman ba ka sa sugo sa Ginoo? Kana mao na saktong pangutana kay ang tao kuno nga nag-ingon na higugmas Ginoo pero nagpabilin pa diha sa sala, bakakon og dili matinud-anon. Ikaduhang lingi ing napakadihay sala. Napa? Mausan na ang sukdanan kung nagtuman bata. Muna si Jose o si Maria, ang word na common kay nila, nagtuman sa balaod. Si Simeon nga nakakita sa Ginoo, nagtuman sa Ginoo pinaagi sa guidance sa Holy Spirit. Adlaw o gabi nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Muna nakakita gid siya Ginoo. Nakakita siya sa kaluwasan. Si Jesus mga igsoon dugay nang nawa sa kalibutan. Di na takakita niya. Mga 2,000 years na ang nilabay, nawa na si Jesus din his kalibutan physically. Unsa na may mahibilin? Kinsa may nahibilin? Ang simbahan. Ang atong sundon, ang sugo sa simbahan. Ang sugo sa Ginoo nga niya sa simbahan. Adagan magay karon mukontra sa atong simbahan. Nagpabilin ang atong simbahan holy. One, holy, Catholic, and apostolic. Naagining upat ka elemento sa atong simbahan. One, holy, Catholic, apostolic. Nakakuan mo ana, nakasabot mo ana. Nakasabot mo ana yung upat? One, pasabot doon natay usa ka Santo Papa na atong sundon. Mukontra na gani ka sa Santo Papa, buangon na ka. Ikaduha, holy, tungod sa mga sakramento nga niya sa simbahan. Epektibo pa na hangtod karon, bunyag, kasal, kumpisal, misa, nagpabili na nga makabalaan. Apostolic, kay mauni ang gitudlo o gipuy-an sa mga apostoles, connected pagyud ta sa teaching and lives of the apostles. Yung sa itong usa? Catholic, universal, mulukop sa tibuok kalibutan ug mudawat sa tanang klases tao. Dili mo reject kung dili mo dawat. O lagi na nga kusog kay tang mo reject. Lingi ay mong tupad ing na mo reject ka. Kana bang doon natay isalikway ba nga tao, dili na na siya Catholic, dili na na Catholic spirit. Kana bang doon na kay isalikway, tungod lang kay gilibak ka, tungod lang kay wa mo bayad sa utang, tungod lang kay kabit na sa imong asawa or kabit na sa imong bana, tungod lang kay ex na sa imong bana. Sige tag-serve din, sige tag-serve sa Catholic Church, siging reject. Way kapuslanan, gapakauwaw lang ta, mga bakakon ta. Na may dinagdagan ning ga-serve, nagwali gani ang usa. Bitaw. Nya kusog mo sa likway, tungod lang kay giaway ka, tungod lang kay wa ka kauyon niya, tungod lang kay napasakitan ka niya, imo na siyang i-reject, di na ka makikuyog niya. Mo na nakalisod. Pakauwaw lang ta. Sige ingong Catholic. Ambot og asa mo ani nakapasar or asa sad mo ani nahagbong aning upat ka basic elements or properties of the Catholic Church. Mao ni ang timaan nga tinuod ang simbahan nga atong gipuy-an or gisunod basta ni aning upat ka elemento. One, holy, Catholic, and apostolic. Na may uban diha nga tinukod rag mga kinsa diha
ni kalitlag sulpot, unya moingon dayon ako gipakitaas Ginoo, gipakitaas mahal nga birhen, mao kini ang mga panagna nako karon, mao na kini ang mensahis Ginoo, sundan ni ninyo labi na gyud mong nanagwali. Namay mo abot diri magdaan ng mga dokumento, pader mao ni gipakita sa Ginoo nako, tuhugi gini pader, iwali gini pader. Nako kadaghanan nako giwali. Karon ra kani abot unsa man connected ka sa one holy Catholic and Apostolic. Mao na si Kristo, pag anhin niya sa kalibutan, connected siya sa simbahan nga gitukod ni Moises, gitukod sa Ginoo pinaagi sa balaod ni Moises. Gihalad siya ni Maria og ni Jose, kay si Maria og si Jose connected sa niining maong simbahan, ang simbahan nga gitawag og holy, one holy, og mao ni siya ang sinugdanan sa kaluwasan, kay connected si Jesus sa panaad, sa panagna sa mga propeta. Mao na diri si Simeon, dugay na kay siyang nagpaabot sa saad nga dunay manluluwas, nakakita dayon siya sa Ginoo bisan pa og naa sa bayhon sa usa ka bata, nakita na niya og nakaingon gani siya, Ginoo itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Ngano man? Ngano nakaingon man siya nga pwede na kong mamatay? Ha? Wa mo kibaw? Kay natuman ang saad sa Ginoo nga kaluwasan. Ngayon ko na ba, lingi ay mong tupad na pwede na karong mamatay, na pwede na kang mamatay. Si Simeon, tanawa ha, si Simeon igo rang nikugos sa bata. Nikugos ba? Sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang kaluwasan sa Israel, pwede na kong mamatay, Lord. Tanawa ha, kita inigsimba na to, inigingon lawas ni Kristo. Unsay inyong itubag? Pagkauwaw lang mo. Kung moingon kang amin sa ato pa, wara nato nakita, wara nato nasapnay, gikaon na gid nato, kuyog na sa atong lawas si Kristo. Unya hadlok pa jud kang mamatay. Iniguman gid unta nato kaon, moingon nita, Lord, pwede na gyud kog mamatay kaysa kaugalingon kong mga bakba ug mga sa akong mata, akong gikaon ang Ginoo, di ana siya nako, pwede na kong mamatay. Uli din kas inyo, abote imong banap, gikulata dayon ka, mingon din ka, dili na gid ni makapausab sa akong paghigugma aning tawhana, Lord, kay pwede na jud kong mamatay sa iyang mga kamot. Di ba? Mawa na ng kahadlok, din ang magsigig away. Nganong mag-away pa man, na pwede naman tang mamatay. Kanang tao nga willing nang mamatay, di na gina makig-away. Sama sa ato mga santos, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, mga apostoles, wa makig-away sa diha silang gipatay. Mauna nga makabot dayon ang kalinaw, basta willing na ta nga mamatay, tungod kay siguro na ta nga nakita nato ang kaluwasan. Mo nang niingon kong niya sa simbahan ang katumanan sa Ginoo, ang iyang pag-ingong mag-uban ko ninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Pero ang problema, mutuman batas iyang sugo, labi na ginang love your enemies. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Musunod mo na, may lamong kaon-kaon o Ginoo niya masinupakon diyan. Nya moingon sad mo nako, ikaw pa der mosunod sa kaana. Bahala na ni. Nya unsa may mahitabo, naa ang kamaya. Para sa mga musunod, naa ang kamaya sa kasing-kasing, ang kalipay sa kasing-kasing. Para sa musupak, naa ang kaguol, naa ang stress, naa ang karatol, bugat o kasing-kasing, siging simba, bugat lang yapon ang naong
inig uli kusmod lang yapog naong daghan lang yapon kayog kahadlok, daghang kahadlok. Daghang kayo mo offer na ko din mga vitamins, mga kuan, bisag unsa na lang. Haron lang yung kuno malagsik akong lawas na ko, wa man ko magkinahanglan ana. Isa sige magukag sakit imong hawak pa din ako. Ay wa man sa ko maproblema aning sakit sa hawak. Ako maganing pasalamatan nga mo sakit akong hawak to remind me nga 60 na ka ay napagsigtan-aw ng mga batanon. Kaya di na ginani mo kaya. Okay, usahay man gud muratag mabutaan ba mutan-aw pa kita. Kaniyo nindota ani nagtuog yung makaya. May naninig baro ay sakit man. Wa na gid ay. Salamat Ginoo sa reminder. Di ba? Og labaw tanan ang sakit sa akong hawak ug uban pang sakit ma-remind nako nga tapusono na ka. Hapit na ka mo ending. Mas nindot man ko na mga igsoon nga matapos ta aning kalibutan nga malipayon mo na sa ato diring kuan sa ato dinhing tubag sa Salmo pagsadya langit o giyuta nga dili lang ta magsadya kun malangit ta samtang ni apatas yuta magsadya na ta nya kamo mga tiwasonon masadya pa mo labi nagwa na kay ikapalit og maintenance magsadya pa ka labi nag ang imong anak porti nagyong istriktaha di na mutabang nimo tungod lang kay nakalampos na magsadya pa ka niya pa man kasiyuta labi na din akakaklaro magsadya pa ka ang di na namuda pa di Roy wala pa ka dihay Ginoo o pa kay Ginoo muna importante kaayo matod pa sa atong unang pagbasa nga magpuyo gid ta sumala sa sugos Ginoo ang tanang segment sa atong kinabuhi na agyoy pahaom ang sugos Ginoo para sa bata or para sa mga mabdos higugmaa ang bata pakatawha ang bata ayaw pag-abortion ayaw pag-contraceptives sa sinugdanan gid bas kinabuhi higugmaa ang kinabuhi first segment higugmaa ang kinabuhi kay nganuman matag kinabuhi, matag bata, paglaom sa atong kaluwasan. Nya kanini asang mga tiwasonon, nga bahog ng lawas, lisod na kayong makakita. Unsaon man sad? Higugmaa ang mga tiwasonon. Bitaw, honor your father and mother. Mo naman na ato sila mga ginikanan, directly or indirectly. Ayaw ipamutang lang og mga care homes, unya duaw na lang og patay na, ipakrimit lang sa didto, wa pa koy time paglubong, ako lang sa nang ibutang diha, mag-abang lang sa ako, store lang o sa nang iyang ashes. Kana kay mura na lang bag kanang kana ganing unsa na, mura na lang og butang. Nawa naman ay gamit, diha lang usa na, diha lang nas junk area. Ana Tioy, every segment of life, holy. O muna'y gitudlo simbahan. Higugmaon yun. Pasalamat ko din sa ato sa Pilipinas, kusog pa kita mo higugmag mga tiguang. Haguan paginatog atiman ang mga tiguang. Pero daghan na biya din hisad, ang kusog na kayo mo sa likways mga tiguang, kay busy ko sa akong business, busy ko sa akong pangita, busy ko sa akong trabaho. Nangawagtang na. Nganong nabisi man ka kay naningkamot kong makakwarta para unsa man ang imong kwarta para unsa man na haron maluwas akong future sure imong kwarta makaluwas sa imong future pagkadaghag kwarta sa Ukraine pagkadaghag kwarta sa Russia naluwas sila karon impas kadaghag kwarta sa Israel kadaghag kwarta tingalis mga Hamas kay tagpila to ka $1 billion ang ilang budget 14 kwarta pero nakaluwas kanang ilang mga missile kanang ilang mga armas nakaluwas o nakatiwas ay nalang ko anang luwas-luwas parting kwarta kung ang kwarta nimo wa
maubtuban sa sugo sa Ginoo, kanang maong kwarta maunay makaguba sa kinabuhi sa tao. Daghan kay mga dato dinhi, mga arang-arang pagkabutang nga ang nahitabo sa ilang kwarta nahimong kasakit sa ilang silingan kay gikural na ang lugar nga ilang gipalit o gibutangan dayog no trespassing private property. Gipanghinginlan ang ginatos ka mga pamilya didto nga wa tawi kapaingnan, gipanghinginlan. Asa man may padong, bahala mo, basta private property na ni dinhi. Nang lakaw in town ang mga tao nga wa in tawi property ug nagpunsisok dinhi sa mga suok-suok nga wa ang mga kilid sa sapa, kilid sa dagat, kilid sa mga taytayan, ana tawgo na sad silag squatter. Sigihan na sag bunog, sigihan og hingilin, sunugon ang mga Pinoyanan kay mga hugaw sa katilingban. Pero kinsay nakaingon, ana, kadto mga buangon nga kusog kay mangangkon og mga yutang tagpila ka ektarya, mingaw na kay karon kay himuan nila business development. Business development. Pero daghang nga matay nga mga katawhan nga gihikawa na sa ilang pagkaon o Pinoyanan. Nya, kaluwasan na, kwarta ang gasugo, ana. Kusmo na ba inyong mga naong? Sige, lingi ay mong tupad katapusan. Inasugod karon din at mangayog kwarta, ha? Ana, kung saan may atong buhaton, manghatag o kwarta. Manghatag. Muna inig kada Christmas, hinatagay gyud, hinatagay gyud. Nya, dili lang unta panahos Christmas, pagbuhi sa atong spirit, pag hinatagay, padayuna na hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi, aron makaingon kita pagsadya langit o yuta. Kay ang mga Katoliko, ang tinuod nga mga magtotoo, nagbuhat na sa sugo sa ilang Ginoo. Dili sangan lamang, kung dili nahimo na yung one holy Catholic and Apostolic nga simbahan. Lang yapon kasabot, sige na, manindog na ta. Mga igsoon, ang pananawon ni Simeon mahitungod sa batang Hesus maoy katumanan sa atong kaluwasan. Masaligon kitang moingon, Amahan, pamatia ang among pagampo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang banay sa simbahan, mahimong sumbanan o giya ngadto sa mga kanasuran sa kalibutan, diha sa ilang pagpangitag kahiusahan o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga magpakita kita dakog pagpasalamat ngadto sa mga sakop sa atong pamilya, kan sanggugma usahay atong gibaliwala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga pamilya nga nabungkag ug nagkabulag, magkauli sa usag-usa ug magkahiusa pag-usab, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, makadawat sa mainitong gugma ug suporta gikan sa mga sakop sa ilang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo.
nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong itanyag ngadto kanila nga nihali na gikan niining kalibutana, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Langit ng Amahan, sa among pagtubo, sa among kinabuhi, ihatag ang imong gugma o gahom o grasya. Dawata kining among pangamuyo, diha sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalimutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihanan, ang panupinong abot sa yutan, o ginaba sa kamot sa mga sila kalanan sa kalanan ang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang sa kaaturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayong pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga gasa nga maoy timaan sa atong mahimayaong panagbinayluay, pinaagi niining mga halad nga imong gihatag, mahimo unta kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita, ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini,
ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga dali. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay palawan kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Hinimaong akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Ini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayuan. Dawata kini sa akong handumanan. Niining langit nung kalano, idawat sa kabus. Ang sanaway kapagyasan, salamat ay sa krus. Magampo kita. Itugot o Dios nga makagagahom, nga pinaagi sa gahom sa santos nga misa, magmalig-on unta sa kanunay ang among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kon kanunay gitang magtuman sa mga sugo sa Ginoo. Salamat sa nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pagtabang sa atong parokya, pinaagis pagpamalit og slots. So mauna ni ang final nato nga kaning kuan halin sa atong sitiyo, niabot og 67,553 ang tanan. So nasubrahan tag 3,553 ka slots. So atong pakpakan. Salamat kaayo ha. Nya
ang ato sang disap, ang atong final nga pledges nga nadawat, niabot og 162 ka pledges, o niya sa 162, 150 pa ang narimit, na pay 12 slots nga wapa marimit. So atong iampo nga marimit unta ning 12 slots as soon as possible, no? Atong pakpakan ang namalit sa disap. Salamat kayo. So close na ni siya. Ang open na karon nato nga slot mao ang SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces na atay 5,596 nga halin, na apay 54,404 nga available nga tag 500 pesos per slot. So mo na akong hinay-hinay nga hagit nato nga mamalit lang itag slot kausas usa ka semana ang kada pamilya, magtampuhay lang mo, di lang mo mangaon o mga tulo ka adlaw. Awa na makapalit na mog slot, usa ka slot kada semana. Muslim pa mo, mawa pa inyong sugar, inyong kolesterol, niya makahatag pagin mo tabang sa simbahan. Gikan karon hangtod mga January, kada semana palit yun og usa ka slot kada pamilya, 500 pesos ra man na. Dali ra kay ni mahurot. Pero mao lagi depende gyapon sa atong pagtuman o pagpakita o gugma nganhi sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong naigunang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.